May adlaw, katauhan sa Dios sa Archdiocese sa Usamis. Sa ngalan sa tong talahoron nga Arsobispo, Archbishop Martin Sarmiento Humuwadidi, ug uban sa mga kahugpungan sa mga kaparian sa tibok lokal nga simbahan sa Usamis, kini inyong amigong higala, Father MJ Samonte. Maghahatod og pamalandong niyo karong adlaw karon nga Martes, sulod sa ikanapulog siyam nga Domingo sa ordinaryong panahon. Hulyo 11, 2026. Ang ebanghelyo atong pagkabasahon ng pamalandungan karon, atong pagkakutloon at atong pagkabasahon ng pamalandungan sa ebanghelyo sumala ni San Mateo. Sa mauntak na ang mga tinun-an miduol kang Jesus og nangutana, kinsa magayod ang labing dako sa kingharian sa langit. Gitawag ni Jesus ang usa ka gamayng bata o gipatindog gini sa ilang taliwala ug nag-ingon siya, sultihan ko kamo sa tinuod kung dili kamo magbag-og mahim sama sa gamayng bata, dili gayud kamo makasulod sa kingharian sa langit. Busa ang magpaubos sa iyang kaugalingon sama nining bataa mao ang labing dako sa kingharian sa langit, ug ang mudawat sa usa ka gamayng bata nga pareha nini tungod sa akong ngalan mudawat kanako. Mga igsoon ang ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw Kristo. Igsoon ko na ni Kristo, maayong adlaw ka natong tanan. Karon adlaw nga Martes, sunod sa ikinapulog siyam nga Domingo sa ordinaryong panahon. Ang kong pagtimbaya sa tanang mga naminaw na to karon sa ilang mga tasatagsa ka mga panimalay na sila kanunay nga nagulat sa ato ang daily reflection dinhi sa pulpito sa kahinan ang DXDD. Papasalamaton kay ko sa ato ang mga avid listener nga kanunay nagpahinumdum kanato nga sila daw kanunay naminaw o nagulat sa ato ang pamalandong adlaw-adlaw. Salamat kayo sa inyong positive comments and feedbacks sa ato ang daily reflection dinhi sa DXDD. Inubanan sa approval and recommendation sa mga kaparian sa Diocese sa Usamis o ni Archbishop Martin, kami mapadayunon nga maghatag sa among simple o gyano nga pamalandong na at least makahatag po og kadasig sa mga tao na to enlighten their day na according to the Word of God, no? Nindot magud po nasugdan na atong adlaw pinagi diha sa pagpaminaw sa pulong sa Dios nga mo'y mohatag og giya kanato sa ato ang adlaw-adlaw na mga aktibidades sa kinabuhi. Kaya atong kinabuhi magud maigsuon, we always encounter choices, decisions in life. And hopefully, before we make decisions, we discern and we reflect through the Word of God na mo'y basihan nato usab sa ato ang adlaw-adlaw ng mga panggibuhaton sa kinabuhi. Kay importante manggod na sa ato ang paghimog desisyon subay o giya ngadto sa pulong sa Ginoo. Dili man siguro perpekto ang atong mga desisyon sa kinabuhi, dili man siguro mapahim perfect ang ato ang mga lakang sa kinabuhi, pero at least grabe tang naningkamot kita nga it is always in line, in accordance, in coherence to the will of God. And how can we identify and how can we say that our decisions and our mga buhat aning kinabuhi in accordance to the will of God? At least pakaingon kita nga before we make decisions na naminaw usab kita sa the little voice of God resides in our conscience. So mao kini akong gibalik-balik mga igsoon that we know how to listen to the little voice of God, our conscience, because nowadays people no longer have time enough to listen to their conscience because of this bombarded with many things, busy schedule, rigid na mga activities in life. Now na nga, we always make things in a hurry. We always on the go. We fail to to stop and we pause for a while nga usahaw na to pagpaminaw usab sa unsa po'y gihunghong sa tingog sa Ginoo diha sa taong konsensya. Pasensya naman sa kong tingog so no, medyo paos yun kay naatay subaw nga labi na karon nga natay ginagmay ubo. Naot pa unta nga masabtan na ninyo pero maningkamot usab kita nga ato ang mahatag o ang hustisya ang ato ang pagpamalandong karong adlaw. Anyway, so kita gipahinumduman usab no sa kapistahan ni Santa Clara karong adlaw. Usa ka
tao nga nagpahinumdum ka nato nga ang kinabuhi dili angay og extravagant and lavish na kinabuhi para makaingon kita nga mahimong malipayon diri sa kalibutan nga nagpanaw padulong sa giharian sa Dios. Si Santa Clara sama ni San Francisco de Assisi na naningkamot sa pagpuyo nga simple ug yano, living in poverty, chastity and obedience to the will of God, na wala sila laing gibuhat kundi gipakaubos nila ilang kaugalingon. They humbled themselves in order to live in abundance to the will of God. Kaya kung perminti mo ko dato nga grabe itong patyo na itong mga gusto, perminti mo ko dato nga grabe itong dili ito sundo na itong mga gusto. So we are living in abundance, we live it in lavishness and luxury kung unsa pod ang kabubuton sa Dios. So ito pa, we are living in poverty sa tong gusto aron ang kabubuton sa Dios mao ang mahimong kanang rich. Mao na nga mga igsoon ni Kristo sa atong ebanghelyo karon na dawal sa pesta usab ni Santa Clara sa Assisi. Gipahinumduman kita ni Jesus kung unsa ang matuod nga kadako sa gingharian sa Dios ang pagkamahimong sama sa usa ka gamayng bata. Pasayod kita nga ang usa ka bata wala kita ang garbo, no? Wala siya gitawag nato nga gihop ng gahom sa kalibutan o kanang putli, pure, sincere o nagsalig lamang sa gugma sa pagatiman sa iyang ginikanan. Mao na nga mausab ang kanyang gipakita o gipuy-an ni Santa Clara sa iyang kinabuhi. Una, ang pagbiya sa garbo ug bahandi. Pride and worldly things. Bisan kung gikan siya sa pagkaadunahan o dungganong pamilya, gibiyaan niya o gibiyaan ni Santa Clara ang tanang bahandi aron mosunod sa tawag ni Jesus o gipili niya ang mahimong gamay ug kabos sa panaw sa kalibutan aron mahimong dako diha sa espiritu. Mga igsoon, lisod biya kayo ang pag say no sa comfort and convenient and gi-offer sa kalibutan. Kay if possible, dili taganhag discomfort, dili taganhag inconveniences. We want everything smooth, everything pabor sa tuwa o gusto ta nga kita mo i-perminting nga maka-advantage. Pero si Santa Clara, gipanumduman kita nga sama sa usa ka bata nga wala siya bahid sa nagarbo diha sa iyang kasing-kasing o wala siya nagunahuna o kanang mapasigarbuhong mga butang nga maangkon niya. So kung inanil kung ta ang kasing-kasing o lifestyle sa usa ka tawo, no, ani kalibutan na walay garbo sa kasing-kasing, walay kalibutanon ng mga butang nga gipangandoy. Simple. Yan, no. Walay kung mapansin siya, okay. Kung dili, okay na po. Kung matagaan siya, okay. Pero kung hindi mo matagaan, okay na po. Kaya wala ito yung mga dili, panguna-huna bitaw nga mo take advantage for the sake sa iyang kagalingon. Wala ito yung panguna-huna bitaw nga mo maglamang sa uban. Wala ba ito yung pangunaw bitaw nga ganang hunaw-naon niya nga labaw gid siya sa uban kaysa uban. Kung inani magud na pangunaw na mga igsuon, humility, pagpasaylo, mapausanon, mas ginahuna ang kapakanan sa uban kaysa iyang kagalingon. Kung inani bitaw ang kalibutan nga, we think one another kung usa tong ikahatag nato sa uban rather than ourselves. Pagkanindot ani kalibutan na po yan. Grabe taong ako wala ko nagunahuna kung unsa akong maangkon kun dili nagunahuna ako o kung unsa akong ikahatag di sa imuha. Mao na ang nindot kayo nga batasan o nga maangkon sa matag usa ni kalibutan ng mga igsuon. I am not thinking for myself. I am thinking for the benefits and welfare of other people. So kung inana itong paunaw na mga igsuon, pagkanindot, kung naata sa opisina, kung naata sa ito ang workplace,
Kung naata sa ato ang panarbaho o sa tong day-to-day na mga aktibidades ang kalibutan na we think for others rather than for ourselves. What a beautiful world, what a beautiful place to live. Kaya nga naman, dili naman ko makunaw para sa kagalingon. Ako naon kung unsa akong nindot na ikahatag kung ika-share sa kinabuhi ngadto sa uban. So kung pwede lang unta diktahan ang pangunahon sa tao, kung pwede lang i-manipulate o i-control ang pangunahon sa tao, nga inani the way we think, the way we operate our faculty, our intellect, na mas ginahan na to nga pakadakan ang unsay atong pwedeng panghunahuna o pagbati para sa uban. Sus pagkaniluta unta ang kalibutan na mga igsoon. Mao na nga ikaduhang punto mga igsoon, kana bitaw ang pagkinabuhi nga balaan o ang pagsalig sa Dios, inani usab ang kinabuhi sa usa ka bata. Mao kini ang orientation o panghunahuna sa usa ka bata nga ang bata walay kabalaka sa ugma kay nakahibalo siya nga gisyagat liman sa iyang ginikanan. Bisan pa sa kalisod o hulga sa kaaway sa sama usab sa kinabuhi ni Santa Clara diya sa monasteryo, nagsalig lamang sa Dios o sa Santissimo Sacramento. Gipanalipdan sila pinagi sa iyang ligong pagtuo. Pagkanindot kay sa kinabuhi mga igsuon. Way lagi sa ligan na ang usa ka madre nga sama sa usa ka bata nagsalig lamang sa iyang amahan. Mao gyud na gyud nga daghang kabalaka ang tao. Daghan gyud kag mga useless words sa society sa tao tungod kay ang iyang gisaligan ang iyang kaugalingon. Gusto niya, he or she is in control of everything, and sometimes kung dili na niya control ang tanan, mao na magsugod na dayon ang kabalaka. Kaya nalimot siya nga nanay Diyos nga mo ay mas labing pwedeng mag-control sa tanan. Siguro mga igsoon, dako kani siya nga pamalandungan nato karong mga panahon na. Kinsa man ang ato ang gitugutan nga mo ay mo kontrol sa tong kagalingon. Kinsa man ang atong gitagaan og higayon nga mo ay mohatag og motimon sa tuang kinabuhi. Kay kung kita bitaw kanunay bitaw gyud nga nag-look forward na kita mo ay piminti mo timon sa tuong kagalingon, aduna na ba yung mga panahon nga sa tuang pagtimo sa tuong kagalingon naadto kita sa lugar o nakahimo kita mga desisyon sa usahay nga dili na masubay sa kabuton sa Dios ug usahay didto na nato makita nga sayop tiyato ang mga lakang og panaw sa kinabuhi. Mao na nga sa kong giingon, there's no perfect decision sa tuang kinabuhi. Mao na nga we learn from our day-to-day decision nga dadto na to nakatunan nga dili din ni mao dili din ni mao ang gusto sa Ginoo sa dihang kita gitagaan og lesson sa tuang mga day-to-day experience in life. Hinaot pa unta nga sa tuang kadlaw-adlaw nga kasinatian sa kinabuhi, we learn to be submissive always to the will of God no matter what. Mao nga mga igsoon ko na ni Kristo, ang kalibutan kanunay nga nag-auhag kanato nga magpakadako, magpakataas ug mangita og gahom ug dungog. Mao kani ang i-inculcate sa kalibutan, no, to be somebody, to someone nga a person in authority o kana jong ngilngig yun ba, kadlukan yun ba, nga mao na nga apan ang hagit ni Jesus sa ato ang ebanghelyo karon og sama usab sa example nga gipakita ni Santa Clara na santos na tong gisaulog karong adlaw na ang pagpaubos, ang pagkuha sa atong mga maskara sa pagka mapahitason mao ang magpabilin nga dunay putli og mapai karami itong atong kasing-kasing bitaw nga dunay putli o mapaidobon kanunay o kanunay nga nagpaubaya sa presensya sa Dios. Usahay usa ka bahin atong kinabuhi karon nga kinahanglan natong itugyan ang atong isalig sa Dios sama sa usa ka bata. Mga igsuon, sama usa ka bata nga atong isalig ang ato ang kabubuton ngadto sa amahan. Wa tay laing gisaligan, wa tay laing gidaganan, kundi we are too much dependent to our parents, our Heavenly Father. Pakaingon kita nga wala tay something to brag and something to be proud of. Kaya nga naman,
nagsakigrab ako sa Ginoo. Ano mahinambog man ko sa akong kaugalingon nga kaning unsay na anak ko, di ka naman ni kaniya. Sumot pasabot na kaniya atong mga ginagmay na mga achievements sa kinabuhi, ginagmay na itong mga naabot sa kinabuhi, o tay angay ani ikapasigarbo kay kini gipaambit lang ni sa Dios kanato o kitang mga nakaambit isip mga pinayalan sa mga grasya o talento o kakayahan kita usab mahimong responsable sa paggamit niini para tungod og alang sa gingharian sa Dios. So inanan ang unta nga to ang simple o giyano nga mindset nga mga igsoon. Ako napiksan lang sa kaabudansya sa Ginoo, dili ko ang manghinambog, dili ko ang nga murag magwag si kinsa na dayon nga moangkon ini nga ako na din siya gamiton to take advantage others and to murag kung kanang murag si kinsa na dayon nga moingon sa uban nga mas tabaw jud ko sa uban. No, the more I have, the more ko na ay ako the more ko nga ma-acknowledge na ako kitugyanan ng sa Ginoo niini ug mahimo unta akong tulay og channel or grasya nga mahimong instrumento nga ang grasya sa Dios mudagay day padulong usab sa uban. Nana unta mga igsoon, no? Na may taong the more ka nga naa sa tapa, the more unta nimo nga tugutan nimo imong kaugalingon nga mahimong tulay nga agianan padulong ang grasya sa Dios padulong ngadto sa iyang katawan. Dili bitaw ka moingon bitaw nga ang grasya nga gihatag sa Ginoo para sa uban, para unta sa kadaghanan imo ra giangkon na mao na nga imbis daghan unta ang mahlipay, daghan unta ang mahimong joyful sa maong kinabuhi, pero kay self content na man nimo kay laog kay ka mao na. Ikaw ray nalipay usama sa akong nadunggan itong reflection sa usa ka tatay ba nga kaning kalibutan na nindot man nga naatay atwa pero mas nindot unta nga kita mo hinungdan sa kalipay sa uban. It is good. We are happy because we receive something from God, but it is more joyful and it is more meaningful if we are the reason of happiness of other people. What a beautiful reminder, my dear brothers and sisters in Christ. The genuineness, the authenticity, and the deeper sense of happiness is more meaningful kung kita na mo ay dispenser of happiness and grace to others. Kanami taong malipay ka, kay nakadawat ka, pero mas labi kang malipayon o mas lawom ang kahulugan sa pagkamalipayon kung ikaw mo hinundan ganun nalipay ang uban. Kaya gitugutan man nimo nga ikaw nahimong dispenser sa agianan sa grasya sa Dios padulong sa lahing tao. Tuguti ang imong kaugalingon mga igsoon nga flowing kaayo ang grasya sa Ginoo. Dili bitaw ingon nga mura og pagpaambit sa Ginoo sa grasya through you, ikaw ra gyud mo ay nagrasyahan. Ipakita na nagkanunay nga nag-awas-awas ang grasya ug sa dihang pag-awas-awas wa tay gisayangan nga ato ra pong kwaog balik kun dili ato na siya gipaambit sa kadaghanan ang daghan ang malipay ug daghan ang makaambit sa mong grasya. Nindot kayo no mga igsoon, no? Ang happiness nga na nato ipaambit ito sa uban, ang kalipay nga na nato ato pong i-share nato sa uban. Ang mga anything that we have is we see it more meaningful and a deeper sense of kanang grace and kanang matawag nato nga bahandi gikan sa Dios kung kita nagapaambit kanunay nini sa ato ang kapasidad. Akong pagtimbaya usab sa itong mga benefactors and friends, si Tabarira and family at Irayla din Mundon family at sa Baduhan Kahandig family ug sa tanang mga naminaw na to karon diha sa San Mateo Rizal. Daghang salamat usab sa ato ang mga Mars MC community, labi na ni Dr. Jen Orbistondo ug labi na sa ato ang chapel officers sa si Ate Melky Bayawak ug sa Ate Krista ug sa tanan natong mga avid na mga manimahay diha sa Sacred Heart Chapel, Mars MC Hospital. Daghang salamat no sa ato ang mga nursing department nga kanunay nagmahal o nagsuporta sa ato ang mga programa diha sa ato ang Kapilya Isip Chaplain sa Mars MC.
O mga igsoon, dili ko kuto mayo ka magkalimot ang pulong sa Dios angay gayud kay pamation ug pamalandungan ug mo'y maghatod kinato sa kinabuhi nga walay katapusan. Sama kita sa usa ka tawo nga nagtanom og pananom daplit sa sapa nga kansa ang dahon dili gayud malaya kay panahon sa ating ulan maghatag siya maayong bunga. Hinat po ta na kining tanan nato nadungog gyud pamalandungan magdala kanato sa kinabuhi nga walay katapusan. Igsoon ug manawsab uban sa pangama sa atong mahal nga birhen na si Santa Maria, ang birhen sa kuta, ang gitawag nato diri sa Misamiston. Hinaot po ta nga ang tanan natong mga sinati og mga gipamalandungan magdala kanato sa katapusan nga gipangandoy sa matag binunyagan. Igsoon, di lang kong kutob, ayaw ka magkalimot sa pagpamalandong o pagsalig kanunay sa Dios bisan pa man sa ato ang mga kanungganan o mga naabot sa kinabuhi. Daghang salamat o God bless kanatong tanan.